Kini ako problema, bahay ni sa akong pagkatao. Kay matod pa sa kong asawa, isog kuno kay ko. Kay di magkumahadlok patay. Ay musukol mo ko. Pero usay inon ko sa kong asawa nga puting itlog. Kay talawan kuno kay kong kanang multo. Pero ano inyo mga sabtan ko na akong sugilanon, inon ko ni pagsugod. Itabi aning mga apal na nagmotor para malhapal eh. Ay, katos ako makapalit kong kaguling ng motor. Ngit-ngit na masdaan. Ako na lang usang lakaw. May problema o dunay pinuang na ko kay musukol niyo ko bisag tigpasay pa. Pero ako lang unay ungo. Ida, dalawa na ba ikaw aning ungo na? O di ba bulto ba ka? Ay, huwag nang iro. Huwag na. Ay, nagsuod ang panghulog ako. Huwag mabalibo. Murag marong na sa balibo sa kong ilog. Bahala na ni. Paspas na kong lakaw. Ay, ano ba ito? Napita ka itong may gipusin. O baka magkulinan at kaag itong gipusin. Ang ipaspasan ko pa lakaw. Ay, kada sa guldagan di. Tinagi ko sa mo. Salamat taon. Musod na ko. Lugaya ko ni mo. Ay! Abat! Ano ba ay? Abat si mong mata. Abat ako, ani? Ikaw din, nanihiga. Kuyawan ako eh. Pagtiin ko kinang naong ni mo. Sabi ko, multo kay, misugat ka na ko. Ilaw niya ay, bolto. So na nga re. Kapirasad. Ikapira man nakbaso. Uy, ikalima. Ay, kaduha pa, uy. Ikaw nuwag yung kung kasabot nimo. Ano magkaga? Ang mga istambay dinis ato, puro kay nimo. Pero naun sa pagkatalawan, di ni multo, Nestor. Oh, multo man naga. Oh, mas mahalo din ang kagmulto kaysa mga tao di ang mga kriminal kay mga naong. Ay, lain ko ng multo kay sa tao man na. Bida, papatsa kong tao, ay lang ng multo. Ilam diha ay, puti dyan kag itlog. Mo na nakapahadlok nimo kana pagsige nimo inom og kape kay tanawa nerbyuson mo kaana. Ayaw lago nagpasagay lang kape-kape karon sayo manilabo sa bulto. Wa nya. Nagtuo ka nga ang mga multo dili ka mong mainom og kape? Apa dia oy? Multo minom kape? Asa ko to? Oy, asa ka man? Gawas ko. Anakas gawas. Nagtuo kang way multo dias gawas, ha? Ako pa sayo na multo. Okay. Puti gyud kag itlog. Lagot ko sa kong asawa. Kaya sugugod yun ko. Pagpida asawa ha. Ino yun ko nga pirmi nga puting itlog. Saan mo talang asawa eh? Sa ahaka ni asawa ha. Niya sa diya nagbiyahin ako. Na ako'y gihatod sa bukid gamay. Sa kao gamay. Naggabihan yung uli. Niya diya rin sa hiro ng pagpon. Ibukid ang binitong ilan. Ay, nagbiyahin ito. Asik lang. Sa pakyaw. Kanya, iya pun ko sa iwan. Isto! Kaya ano? Wow, naligret ang makinas ko motor. Ita na rin pa dito kapit ka. Upo ko kamot si boss. Ay, ano magka niya? Bukan. Wow, magkalit po di mo ka na mo start. Pwede pang magpatong. Iya? Masaki ako. Maluoy taon ka. Anhara ko sa unahan. Ha? Basta pasakya lang ko. Oo. Sige, pero problema ini, di na ba ni mo andar na akong motor? Muandara lagi na. Ay, di na lagi ni mo andar ya. Oh, tanawa ya. Oh. Andar mo mo. Sabi ko. Andar, ingon niya nga. Wala ni mo andar ingon niya. Anara ko sa unahan. Sige. Bahala na lang niya eh. Sasakay na ya. Ganihara. Ha? Wala iya. Sa motor ni
may padagan para pabutin ko. Asa magadapit manaog ya? Sa unahan, tungod sa may misteryo. Do ko. Ito ko maya. Naraya mo nang ituyuhan mo. Ay lag pretty ya, ay lag pretty. Ay lag, uy. Kalit siyang nawa. Kalit siyang nawa. Ganun ko. Saan di ka ito, di ko ka? Hindi pa ka ito. Ano? Nalipaw tagpayo ako mabalik mo. Mubiyad ako din eh. Piltigin akong pagpabulhot og bayo at gayon na kay nahadlok naman ko. Kay murag katingalahan na magay pangalihok at tiguang. Kunya, nabalik ko dito kay suki lagi to na ako ang sayro nga napato na ko dito. Ug paugi hapon sa akong pag-uli. Ako'y wala na paggan sa kusmangkin na. Gano man eh. Kadaagi yun ako inapita. Mapaw maginikalit akong motor. Maayo ka. Sige hapon. Makasakay ba ko? Kuya ka na. Ano mandar akong motor ya oh. Muandara na. Yan na doon. Bulong ka dyan ito ka. Hindi kayo din siya. Sakay na ya. Ganihara. Nagili siya sa akong layo. Ako'y mamatay magkakuskadlok, ani. Bahala na din. Kami ang payo para mamatay ko. Ulit siya sa kukulan. Sa milyo. Wala. Hintay na ko. Piling. Hindi lang ka bugbunis akong abaga. Ngikani mo no. Aron maho, matagak na sad ko. Naho at tukunan akong sakay mo. Kusuga sa di mo magpapulot. Oy, natagak ko. Sudan! Bumot! Wait! Pagkakidol! Ay, salamat. Nabuto ko sa bay. Bay ni akong uko. Panganga ni guha na, uy. Uday kalito siyang nawa atong una niyang sakyan ako kay nahug di ay. Pero, duda, di bagid kato siya ako no? Ihatong siya na niyawin ni motor di bay ako eh. Huwag nga akong bayad sa abang para makauli din ko. Nagdali-dali dyan ko uli padlong sa mo. Kay, murag, wa pa man dyan ko humahuwas sa kadlong katong higayon na. Bisag niingo pa siya na ako nga natagak siya itong unang sakay. Pero, murag dili sa dyan ko makatuo. Kaya wa man lagi siya ipiang. Wa maunsa. Imposible kayo tinuod pa. Mao nga sa pag-abot ako sa bahay, gisultihan ko dahil sa patring. Mo day nadugay ka. Mao ginaday. As kang kuyawa lagi na ko dahil. Abi na kong mamatay na ko atos kadlok. Ay, usa maimong kahadlukan. Uy, nga natagak man kada siya. Mo nang wa ka makabantay kay nagtuo ka nawa siya kalit. Ay, lagi. Pero imposible kayo eh. Kay? Gapon po ko to. Ugon, tinuod to yung isulti nga natagak siya sa kakusus akong pagpadagang. Tiguan ako siya. Pero imposible kayo nga di siya maangon itong pagkahugan niya. Kunya, kadalang ko na eh. Kadaagi na ako itong napita. Mapang yung kalit akong motor. Nya, dayon, mukalit siya, kanang tunga siya kalit sa kuliyo. Nya, maingon na siya nga, muandar na lagi na. Nya, inikrang na ako, muandar man po. Nya, to, sige pa migtabi. Nya, inigingon niya na ako nga sakay na siya. Nanaday siya sa kuliyo. Gangkas na. Pita, nya, ako kabantay. Duda, Diyogo. Ungo, Diyogo, tiguanga. Ay, sapa diha. Uy, o kung ungo pa, nganong wa man kaniya balbala? Kung niya sa kumalbalon eh.
Kinsa na muli matod niya? Ito usad, no? Mausad. Oh. Pagka-kidor. Dili ka mamasahero, Ron. Di lang sa ko eh, puhay sa ko. Ay nga naman, uy. Mahadlo kang musakay sa balik ni mo tiguan. Mausapod na, day. Sabad ay kaputi lagi di mo itlog ni store. Nanasad, paitag yun ni mo. Uy, usam ka, uy. Og di ka mamasahero, Ron. Mapas mo taani. Asa man tagay patog mataon ani, Ron, ha? Mangita lang kong glayang diskarte. Skang hanggawa gini mo ni store, eh. May nagkayang kita ni mo sa balhabal. Ay, di nali kong masahiro. Kita. Pag-usap ay layog, bahala na mo. Asa man ka? Matukos lang ba akong... Ako sa inon nga, di ako mo-drive. Skang hanggawa gini mo ni store. Puti agad mo itlog. Bisag unsaon, puti yun. Kaya ikaw drive kung gusto ka. Bahalaan mo daw, eh. Pagkakidot ni mo ni store. Pwerte dyan sa kuha sa kong asawa nga. Niundaw na kong drive, babal-habal. Di na ka mamasahero ba? Opo, huwag sa kubay akong, koy. Gusto ko mangita sa guglaing ka ng kapangitaan ba kay... Pero hinay mga habal-habal ron. Maunsa. Sige, ikaw god. Pero ganahan ka mo balik o pamasahero, na lang ko kay ikaw may akong priority. Kay maayo mo ka mo hatag og abang. Sige, ikaw. Mangita lang ko driver. Dili ba, ako nalay mamasahero. Pero, unsa may mo pa na yung buhian ron, sa may kalaki ni Maron. Mangita lang guglaing ba akong ganang... Huwag sa kuha ng habal-habal driver, ay. Ikaw. Ikaw! Primando! Bro! Ano yung lagi na akong amigo driver sa balong kiyot-kiyot? Ganyan daw ni mo di abos man daw. Ay, may store, kumusta na, ha? Biyahe ka no? Di boss, oy. Ikuan. Huwag sa ko. Mabitag ni ako silang bay akong kay... Paibaw ko niya nga di sa kong biyahin ka ron. Ano man, importante na ka? Huwag sa pre, pulaan ko pumasada. O ba? Kuya, ba si gusto ka mag-urakit? Boss, oy. Kita lang ko laing kapangitaan ba? Pahuay sa ko ining ganang live babal-habal. Ngita ko lang trabaho. Mau na. Gusto ka musikyo? Kay pasudloti ka? Gusto ka? Wala ko langaya si Boss Mando eh. Itangdo din ako ang tabang nga pasulon kong trabaho nga usa ka security. Unya, naanak ko maasahin sa usa ka bangko. Manan ni ron. Yahak. Naglikay sa balhabal kay Madto ko tiguang. Di anig yung taon mo kung butang yung bangko nga. Pagkapiig yun akong asahin. Ita. Yahak ni ani eh. Duha raming duty ron. Tuang usas tubangan. Ang kauban kong kwartya. Niya ako. Ni-up ko sa layong bahin. Nakaposting ko dre. Karaanan na pinibidingaw eh. Bangko mata ni, pero karaan man. Karaan kayo. Isa. Kamahal kabiyangan mo, dapat ko nito kuha. Tao sa siya. Huwag na ay nag-plus. Kinsa makang may tao din eh. Wala may mga empleyado. Ako tanawon. May tao? Sabi ito naggamit sa CR. Nga may nag-flash man sa inodoro. Nakuna lang dito na ako. Isira ko ng CR. Kulbaan sa tayo ni Klakihan. Ay, kulba ko. Nasaan? Pinagpang nabali. Ako sumagusa din eh. Ay, kaya. What? Kaya po'y tao. Mamatay magkakos nervyos, ani. Hey! Hila! Hindi sila ba kalit ako tayo? Mga gusto ko. May tao. Kinako. Marisahin ako. Nayabag ka na, ha? Una bagay ni mong duty. Upang kadamas una ni mong sweldo mo, resign na ka. Dahil ka nang yun ako makaya dahil eh. Ay, Dahil multo dito sa ako gijutihan. Mamatay ko sa hadlok dito. sabi na ay, puti ka kitlog, puti kang kitlog. Ay, sabad na, dunga ka tas silingan mo. Oo, ta. Puti kang kitlog. Ay, Bono! Milaya sa kong kasawa. Miuli sa ila. Payata, bisag diusan ako pakiluoy nga. Mubalik tas bahay. Huwag yun. Mauna niya akong problema ron. Saon man ako. Pagbutaan din taog, bahadlok ta. Nya, makalagot na ba kayo? Kaya nga na din ko ka nagputing itlog.
Unsa mo kuno? Kung kamo ang sultihon, Nestor.